Hi guys! Welcome back to my channel, Miss LS Life. Hi guys! Ini nga video guys, ako ning ipahinungod sa tanang mga nakatabang nako nga makaabot ko og 1K, nakabanana na jud. So, guys, kung mga tanang mo giunsan ako pagkuha, giunsan ako pag-abot ang 1,000 ka mga subscribers. Ikan sa pagsugod. By the way, nakuha na ko siya guys, mga 2 months and 5 days. Nya, siguro nakatambong ko mga LS. Kuan siya. Hapit na ko mag 1 month. Nya, then, so wala ka ba 2 months ang akong pag-apel og LS. Nakuha na ko ang 1K. Karon gusto kong magpasalamat. Una dahil sa tanan, pasalamatan ako ang naka-inspired nako nga ma-apel ko ani nga mga mga kuan trabaho. By the way, si Sir Terence and Ma'am Beth sa Pioneer in the Philippines, no, sige kog tanaw sa ilang mga video, sila naka-inspired nako para ma-apel ko ani gusto ko silang kasimple nga basta ganahan lang gyud kay ko sa ilang kuan mga video nga akong gisunod. So wala pa ko magsugod. Karon medyo dili na kay nako masunod tanan kay na busy ko sa akong pagkabot lagi nga makuha ang 1,000. So sir ma'am, mabalik ako tanaw. Unya gusto sad akong pasalamatan ang mga nakatabang para makaabot ko og 1K. Nasa tanan sa kung diin ko ni graduate. Of course ni Ma'am Aimee Alan. Salamat kayo ma'am sa imuhang pagpag-graduate nako sa imuhang kuan LS. Nya pasalamatan sad nakong uban nga nakatabang no sa akong gitambungan nga mga LS. Mao nga sila si Ma'am Juby's World. Thank you so much. Pinobre Vlog, salamat kayo. Just the Explorer dito ko nag 700. Unya Tropa Pips, thank you kay sir. Janjo Vlog, kumusta? Salamat kayo. Ma'am Gla Maria Style, thank you so much. Nang bonggang bongga. The Villegas, nya ni Bangus and Mash, thank you kaayo. Nya salamat kayo sa tanan non, daghan jud kayo nga salamat. Naaday ko video pag 100 na ko guys. 100 naghimo ko video pa salamat, pero pagkaugma nito na ko gihimo, nagplano ko nga i-upload pagkasulod ugma pa yun nya kay naabtan naman og 200, paspas man kay siya nakaabot og 200. Dahil lang kuha din ako ang 200 sa usa ka semana. So nya naabtan man ko, wala na lang nako gi-post. Pero ang plano ko nga ako itong i-insert ani, tanawa ninyo kung sa'yo akong gibuhat. Tawan ko niya akong 100 ka subscribers. Yan. Dali pa! Saan mo niya akong and then tanawa, putol-putol. Oh, gana. Open! Close! Open! Dungan mo kung pa. Nganoy, kaisa! Close! Open! Lima kayo! Ngana! There, 1, 2, 3, 4. Ayaw, bigay mo na. Guys! Bahala na sa'yo. Hindi, dapat isa din sa'yo nun. Dayon, mauna to no. Salamat kayo sa tanan nga nakatabang. Ug sa mga nagsugod pa lang, ay magpakawa paglaom kabutra lagi na ninyo. Basta magkogyo lang. Kanya, karon problema na nako. Kaya akong watch hour. Nga no, maawa kong ilis. Kanya, maon na to. Salamat kayo sa tanan. Thank you so much sa tanan nga mga nakatapang nako. Thank you. Bye-bye. Salamat. May gabi sa tanan.
sa dili pa di ay ko malimot. Salamat ay guys naghimo sa akong intro. Mr. Raul Chacon, thank you so much. Okay, kana lang. Salamat kayo. Goodbye. Nagsalamat sa kayo sa pagtanaw. Sa mga wala pa din makasubscribe sa akong channel, sa mga bagong mga nitanaw, please subscribe. Thank you. Love you all.